versikulo 27, nga it is appointed to die. Man is appointed to die once and after that judgment. Ang verse 28 makaigsunan, miingon, akong basahon makaigsunan, before ta matapos, ang Hebrew 28 makaigsunan, sa kapitulo 9, matod pa din makaigsunan, nga din dunay pagbalik ni Kristo. O matod pa din sa versikulo 28, gihalad usab si Kristo sa makausa, aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundi pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Ang pangutanan nako igsuon, kung mubalik si Kristo anytime from now, usab ba ka nga naghulat siyang pagbalik? Amen. Ang pangutana, Pastor, unsa man ang paghulat? Ang taong naghulat makaigsunan, wala na nagtulog-tulog. Amen? Ang taong naghulat, wala na nagtulog-tulog kay base o niya di sa kabantay. Makaigsunan, matod pa sa Bible, nga si Kristo, gihalad niya yung kagalingon. Mas makalilisang kamatayon ni Kristo. Nga naman, gilangsang man siya. Gitorture man siya. Pero ang iyang kamatayon, alang sa bayad sa imong sala. Siya na imong ransom kanimo. Gilukat ka, gikan sa prisuhan, sa tunglo, sa sala. O gitagaan kag absuelto, giakwit sa Ginoo imong sala. Pinaagi siyang dugo, na din gusto niyang papaso ng imong sala. Busa gikinanglan og pagsugid ng tao mga ipasaylo sa Ginoo, nga diin si Kristo matirun-anon sa pagpasaylo kanimo. Lastly, makaigsunan, mangutana ko, andam ba ikaw kung sa panahon mubalik na si Kristo? Ang Bible nagsulti nga ang pagbalik ni Kristo sama sa kawatan. Daw na ba'y kawatan manangid daan nga, ma'am, sir, pwede bang manangid ko kay unyang kadlawon mangawat kog manok sa imong balay? Mangawat kog butang sa imong balay? Walay kawatan nga manangid daan. Apan nga naman, nasama man ni ana gihulagway ang pagbalik ni Kristo. Tungod kay buot ang Dios nga ikaw mangandam. Pastor, dugay raman ang wali nga mobalik na ang Ginoo. Well, sakto ka. Dugay raman yun ang wali. Bisan ang mga apostoles, nagwali naman mahitungod sa end times. Pero makaigsunan, pasalamati ang Dios kawa pa siya mibalik. Nagpaila ka na nga di pagkaandam. Pero mao ni ang pinakapeligro. Kung dili pa mobalik si Kristo, ang pinakadelikado karon kung una moabot nimong kamatayon. Busa makaigsunan pangandami. Dili lamang ang pagbalik ni Kristo, pangandami kay moabot nimong kamatayon. Hallelujah. Now, matod pa sa kahari, makaigsunan. Panapos nato, matod pa ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 7, verse 2, makaigsunan. Matod pa sa Bible, mas maayo pa ang pag-adto sa nagbangutan kaysa pag-adto sa dapit sa paghudyaka. Tungod kay ang tao gikinanglan sa pahinumduman nga ang kamatayon naghulat kaniya. Wow. Sa to pa diay kung naata dinhi, dapat na mamalandong nga naay kamatayon. Pero mato ta dispuhan makaigsunan, malimot jud ka nga naay peligro ang kinabuhi. Kung naakas kailayan, malimot ka, paminaw nimo, murag imo na ang tanan. Dunay usa ka sigulano na hitabo before ko matapos. Usa sa mga grupo sa mga doktor, I don't know kung nakadumdum pa mo ani nga balita dito somewhere sa Manila. Ang mga doktor makaigsunan kay nakapasar sila sa ilang board sa medical exam. Nahimo silang official na nga mga doktor. O tungod niya na nag-celebrate sila o pagpasalamat. Unsa ilang gibuhat, ilang girintahan ang usa ka bar. Dito sila naghudyaka sa bar, makaigsunan. Exclusive nilang bar. Grabe ang ilang hudyaka dito. Grabing hubog-hubog nila dito. Grabing inom nila dito. Grabing kalipay nila dito. O sa kalit, makaigsunan, dunay may buto dito sa kusina. I don't know kung burner ba ito'y buto or gasol, makaigsunan. O nagpanik silang tanan. Na-stampede sila, naghuot dito sa exit, makaigsunan. Ang gasol mamaigsunan, may buto man,
Og dito makaigsunan gipangluto sila, gipang barbecue sila nga mga buhi og silang tanan nga hurot makaigsunan og kamatay ay dunog pilar kabok nga luwas nakagawas. Pero the rest majority makaigsunan nga luto sila nga buhi. Now nga naman ako nang gisgutan, sumala sa kong gingon, ang kamatayon moabot usab sama usab sa kamatayon. Ang kamatayon sama sa anino nga makita nimo karon nga tiod-tiod mahanaw. Makaigsunan gigugma kas Ginoo. Amen. Naginhawa pa ka karon. Buhi pa kahantod karon. Tungod kay dunay sa inindot nga plano nimo. Ako mudasig nimo. Siguraduha nga si Kristo naghari sa imong kasing-kasing. Amen. Ilha si Kristo nga siya namatay para nimo. Siya gilubong nabanaw buhi sa sulay katapusan o nagsaad siyang mubalik aron ikaw iyang pagakwaon o gantihan kanya kinabuhi na wala na'y katapusan. Mingon si Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Alang kanako ang pagkinabuhi mo si Kristo kay ang kamatayon maghatag nako og dugang kabuluhanan. Ikson ayaw kadluking kamatayon. Matag sa Mateo 10 versikulo 28, ayaw kadluking mo patay sa imong lawas. Kadluking hinuon siya nga mulaglag sa imong lawas o kalag dito sa linaw nga kalayo. Ikson gala, moabot man kanato ang kahinta nga sama ani. Apan salamat sa saad sa Dios nga ikaw ug ako nga miangkon kang Kristo nga manluluwas, aduna kay luna sa gingharian sa Dios. Amen. Amen. Pwede ba tang manindog mga kaigsunan?